Hey guys, mayong hapon guys. Nga akong buhaton karon guys kay mag limpyo po kuan pasayan. Guys, ituturo ko sa inyo guys paano linis nito. Una guys, kupitin mo yung guys ito. Kanyang sungay. Tapos yung kanyang sungo. Yan ang kanyang balahibo. Buhok. Yan. So, i-separate. Since nga konti lang ito guys, dito ko muna lang itabi. Ito naman. Yung putulin ng buntot. Tapos yung kanilang sungay. Tapos yung sungo. Tapos yung kanilang tawag ito, buhok, parang buhok. Pagani na kaabot 2 minutes. Laylay na. Wala ni. Kani nang luno man ni mahal ko. Kani nang luno siya kay humok man kayo pati ra usa. Muna, dayon human hugasan. Taga. Manunod ka sa to. Ginoo. Ano de?
ang ako ang pasayan nga gamay. Unang buhaton kay ang kalaha ilak yung pagkahuman. Para ni siya akong luto karon guys, kanan iyang murag sangag ra ba ni pinamala. Unang buhaton guys kay ilunod ang kuan ang pasayan ang pagkahuman ayun. Dayon butangan siya upuan guys sa may asin. Dayon bitchin. Dayon ahos guys, ahos gamay ra ko isagol kay gamay ra ko sa niya ako pasayan. Pinamala ra ni siya guys, lumurag sangag ra ba. Dayon takluban kani takluban guys. A few moments later. Dili lang ni nako ang kuanan guys dyan sa bulan ug lain kuan kay ganahan. Ang ganahan kana ra original. Kana ra original ba ba? Kaya asin ra, asin mo ra ko na. Iko gana mo kay tanang nagtanan ang isang arte-arte diha. Mao ra man kauna. Ito na guys, so dito ito na sila. Walang ito ani pagron. Tapos kung ako kalero.